Good morning. So ngayon guys ay magmanyanita mi sa bata ni Angging, si Juby. So, want to pamila ni Mother. Want to pamila ni Mother guys. Mga saday kong bulak dan sa likod. Nanday-dani ng buwak guys. Kurot man ni Mimi gahapon banguha. Ilalom lang. Sa ilalom oh. Paundi. Alang-alang man. Si ate day. Ikaw ko nang labot. Ano sila? Imagi ko. Pasaylo kami sa pagtukaw sa inyong katulugon. Ang among toyo mao ang paghalalawid sa kaadlawan mo. Baby, happy birthday to you. Hinaot nga ang Diyos manaakali mo. Among iampo nga ikaw hatagan sa yung kalawasan. Bisan asam ka, giamo ko ikaw. Ikaw among giawitan, ning sayo tagon-tagon. Ang Diyos ng kahayag naglan ang luha ning mga mata, mao'y luha sa gugma. Sa lalong sa gugmang pagbati kanimo karon ihalad ning gugmang langit nun. Bagong kinabuhi nga puno sa paglaom. Karon atong sahon
Amin sayong kabuntagon sa dayong awit sa karon aron magmamulan ang kanila magpadayon. Amahan na mong langit nun. Sa imo kaayo og kaluoy, gitanaw mo sa dakong kahimuot ang imong katiwing bandinhi sa kabulakan nga among giawitan sa iyang adlaw nga tawhan nga si Juby Abar nga ubos mong alagad. Hangyoon namo nga daygon unta ang ngalan diha kaniya pinaagi sa pagdangat niining among gipangayo nga hatagan ka sa kabaskog sa lawas. Sa kabaskog sa lawas atong manglawas sa pag-ampo og panabang ipadangat ka namo og Ginoo kining among gipangayo kanimo nga magpadayon sa pag-ahigugma o pag-alagad kanimo pinaagi sa imong anak nga si Jesucristo atong manluluwas. Mahayag na ang langit sa kasilaw sa adlaw Ay. upang una igsoon Di ka bulat de? upaling awit sa Diyos. Sining kalilom sa tanang matugnaw sa sayong kabuntagon. Ihalal kanimo ang pagbati o paghigugmang Kristohanon. Pinaagi ning haranang madinuron. Inyong matagamtam sa tanang panahon. Dawatag itanong sa kahilad man sa inyong kasing-kasing. Buhiya kanunay sa inyong pagbangga nga walay pagbubong. Busa igsoon ayaw na pagmalulahon. Kahit ini ang ngala, dilig yun mulubad sa kahanturan. Daw sa inyong pagmata, daw sama sa damgo nga walang balandungan. Nga dili lang ay kita magapuyo nga mag-inusara. Adunay tamis nga diwa sa paghigugma. Adunay pagtagad nga walay paglubad. Wala ang kahadlok sa inyong pagpuyo ning atong kalibutan. Inyo nang hisabtan ang Kristohanong panaguban. Busa igsoon ayaw na pagmadudahon. Nay. Kay kining among hala dili gyud mulubad sa kahanturan. Ani kanimo nagahalan kay adlaw karon Diyos na ko na. kay mong natawan naot nga ipay sa happy birthday. Ani ang among dawataon niya mahala kay anak kini
Happy birthday. Oh, birthday. Kinapunta nga pabutol sa daghan pangkato. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, Ruby. Bubu'i Ginoo mga grasya. Bubu'i Ginoo. Isulod na sa baso. Halina. Ang kadila. Bubu'i Ginoo. Ayaw itampong. Mga grasya. Halina o santo sa kami. Awitan ta o awitan ta o awitan ta sa inyong giangan. Awitan ta sa inyong giangan. Adlaw kini, ililon na lang kanimo. Sa among pagkatamin, uawit na lang kanimo. Ako nga Panginoon, na ikaw magbalibayon. Kay mo awit kami sa imong happy birthday. Happy birthday! Adlaw kini, ililon na lang kanimo. Sa among pagkakamin, buhawit alang kanimo. Amo nga Panginoon, nga ikaw magbalibayon. Kay mo awit kami sa imong happy birthday. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday, Julie! Iba, ihata ganyan mong bulak. O, sabi, happy birthday! Ikaw kaya naulahi man ka. Sayang pa ibot. Ang ganda mo nga malipayon. Salamat sa Ginoo. Maabot ikaw ang Part 2. hinaot paunta. Nanagan pa ang katuigan. Nga mo abot kanimo sa inyong sunan. Kumusta ka karon? Himpit ba ang pagkamalipayon? Anya kami agad sa ng hindi. Ang katawan karon, hining sa'yo ang kabuntagon. Nagpahinomdom kanimo sa adlaw nga ikaw na tao. Happy birthday to you, mahal na mo nga igsoon. Dawat aning among pahalipay, magyagal sa among kasing-kasing. Maugihing asa, awit sa yung gugma. Uban karon ako si Kristo, o happy birthday to you.
sa bagong ikaw nahimong suning kalibutan. Gimahal o giyamo masakiraw inan. Pagkatamis gayon namo ang ilang ginikanan. Hanuman ang nagpabilin sa adlaw na ikaw na tao. Happy birthday to you, mahal na mo ngayon. Dawatan ning among pahalipay, gikan sa among kasing-kasing. Mao kini among gasa, awit sa Diyos nung gugma. Uban karon nato si Kristo, oh happy birthday to you. Happy birthday! Happy birthday. Mga pinata. Alam mo ka, may self-service na self-service. Service to na. Pa kayong pandesal. Wala serve niya, self-service na eh. Ang mo doon, baka kapit, ang doon, magulit naman to. Nanira lang ko. Oh, isa ka. Ay, nanti, yan ka. Self-service na eh. Ay, duduhan ni kayo na nita sa mi. Wala niya. Ala, nasa dalungkan. Nasa dalungkan. Ay, Wala. Dali lang ko lang. Dila ka manayasi ang grupo te kay mo na ni babuang na yung mga grupo na eh. Birthday na ba namo niya? Naman da ay pura.